Hello guys, may gabi, kumusta? So karon nga video guys, mag-unboxing kita sa atong parcel nga naabot. Sa Temu app ni naton na order guys. Pag kami 21 ni naton gi-order, so karon abot na siya. Dali na kay siya guys. 21 yan, abot siya 30. So 10 days. 10 days lang siya guys, naabot na dayon. So, first time ni natin mag-order guys sa Temu app. Ato na i-unboxing guys. First time na natin order. Sige, tryan lang nakon guys kung legit bagad siya. Yeah, kung okay ba ang iya items. So, ning Temu guys kay daw sa gawas pagad din siya gikan kay may update man, mo-update man sila nga ang imo parcel ara na sa airport, ara sa custom, ana ba? Basta updated ang Temu guys. Kada kwan mo update sila. Ya, ining akong gikuan guys kay tulo ni siya ka box nga sudlanan sang jewelry nya. Ako kay wa makoy jewelry nga ipamutang. Akong purpose ini nga nag-order ako sini sa Temu kay ang akon mga tabletas nga baligya guys. Mga kuha naton tabletas, mga medicine. Aton dire ibutang guys kay ang akon ging sudlan sang tabletas na akon sa pagkasara pagkakaron guys kay garapon. Ingani nga garapon akong kisudlan guys nga. Ug nay mo palit, ako pang tuwaron ihuwad ako ana. So, hassle kayo. Kani gitry ra ni nako kung okay ba wa by defect. So, ano siya guys oh. Nice day no. Awa. Kanindot niya. So, well pack kay siya guys. Naka-sealed pa siya. Ano siya si box number 1 ya kani. So far ang usa guys kaning nauna kay wa siya crack, okay kay siya. Amo ni siya si box number 2 kani, okay dalat kay siya guys. Si box number 3 China siya gikan guys oh, made in China. Mini siya si box number 3 oh, okay dapat kay siya guys. So ay crack nya, nakasealed pa siya sa plastic. Nice na kaya siya guys. Kung magkuha sang tabletas nan dire butangan lang nato yung mga label. Amin na siya amoxicillin, paracetamol, etc etc. Nice kay guys no. So sa wa pa mga Temu app dira pag install na kamo nya ikuha nang akon link guys sa ubos. I-click lang ang link sa ubos guys para mag-install kamo sang Temu app nya. Pag-order na din kamo guys ha. Okay, super okay naman siya guys. Okay na kayang akong items nga na-receive. Puti na lang manong. Wa na.
Amo na siya guys, ang tulo. Yan. So, turn na siya guys sa akong dagom. Look. O, diba? Sa wadam ha, turn na siya sa akong dagom. So, amalin na siya guys. Kompleto siya niya. Wa siya'y diferensya. Amo nga niya siya ang akong sudanan sang akong tablitas guys. Garapon. Niya, kung may magpalit, amuhan ko na. Hala, okay gayod, okay. So, libog na kayo. Hassle na. So, mas may inidire kay aton lang abrihan. Yan, abrihan lang natin siya guys. Natangtang siya. Hinayin lang natin pag-abri para di mga tangtang. Yan. Okay kayo? So, mag-level na ko guys. Amuli na siya sa karon nga video. So, thank you for watching guys. Bye-bye. Dira na nakon siya ibutang oh. Diri guys nga side or diri sa igbaw. Okay, tapad na kon ang tabletas yung minalat siya. So, amo siya guys. Itapad na kon sila tanan. So, update lang tamo sa next video naton. Bye-bye. God bless everyone. Thank you for watching. Ay kalimot sa pag-subscribe. Bye-bye.